Sa usa ka problema. Papa Joe. Papa Joe, ako pa din na mapapalitin, ikalig yung muro sa pagkakas. Ayaw taon pa po. Dugay pa na ni mo yatag ang bugbog. Papa Joe and Papa Litoy, I need your advice. And my problem is, usa ko ka minyo. Akong bana, usa siya ka service crew. Na ako nabantayan nga naibabay nga iyahang kauban sa trabaho nga sige og flirt niya. Mutext siya sa kumbana og sweet kayo. Pero wa lang yun ko. Then karon ni-apply og laing agency ang akong bana. Ni-apply pud katong bayhana sa gi-applyan sa kumbana karon. I feel nga murag naay something aning bayhana. Unsa may angin akong buhaton, Papa Joe? Please tambagi ko. Si Kylie day ni. Pero Kylie, kung naminaw ka karon, mas maayo siguro nga panid-an sa nimo imong bana, not just kanang bayhana. I mean, I'm not putting any malice on the situation, but ang ako ang ikasulti nimo nga imo yung bantayan. Kaya nga kung taon nga masunod-sunod ang babae sa imuhang bana. Di ba? Pero di ko moingon nga nasalay something ha. Panidi lang. Kaya unfair man sa side sa babae. Kaya nga naman musunod-sunod man ang babae niya o wa say something, di ba? Oo, who knows pa ko, basta na iga-offer lang duha dito. Dako, kuan pa ron. Nakota ka ba o lagi? Okay. Wata ka ba o day o malagi disod kayo i-conclude, no? Pero malagi na kinalan you have to be vigilant. Yeah. Kay wata ka ba o nga ang lalaki naagi sila ilahad yung secret relation. What? Gawa sa secret, ganahan sila ilang ka ingana niya. Ginahan na mo biya lalaki, so bulabog ang babae, sunod-sunod sa siya. Wata ka ba o ingana, no? Correct. Yan. So, again, panid And then, may ilan sa nimo sa tinubagan sa mga bana, pangutanon ni mga bana, darling, kung saan mo gini siya, darling? So may problema ni, anong, sige mo nagsunod-sunod ng babae ni mo, sa'yo na imong gi-promise niya. At least, may nga siya mga, man, may problema na. Then, kumingan na, dali, pwede yung mastorya to na siya, kaya mo lain mo yun yung style yun. Di ba? So, una, mas may ganapan ka, magstoryanin mo, istoryanin mo babae, klaro. Hello, ni Butchoy. Yan. Sambrano. Naminaw ka lang nato. Diyan si Bunga. Choy, tukod na tong skyscraper diya. Okay. Sige mga kabarangay. Papa John, naminaw minaw ko sa replay or live Outbreak, Adrenaline Wear, headed by Rolly Shell Bardon. Yan, yung Shella, no? Yan. Okay, sige. Papa John, may ngulto doon ay fire alert, no? Sa Paknaan. Pero under control na. Okay, thank you Carl Delano na. Oo. Tapos ka nag-traffic diya gyud. Kung sa sud sa Paknaan, diya sa sud sa Paknaan. Dapat na nagkasada siya pa ba Joe? Katong establishment nga ganyan na. Okay. So, doon na kay stockholder ka dito? Dili. Makita rin ang establishment niya pa ba Joe? Okay. Stockholder. Hello day ni Rabani Sontilla siya. Please call shoutouts ko self. Nangangkas na ko Papa John. Naminaw na ko ninyo balik. Wa na ko gagrab. Thanks. Yan. Okay, sige. James Buyonas. Ano nila yung problema de Papa Litoy? Wala pa inabot na rin Papa Joe. Okay, doon na may mga problema mga kabarangay. Pwede na niya ipada mga kabarangay ha. Hi Papa Joe, pag yung ko nakatug. Uy, hi Papa Joe, nagsigin lang kung paminaw ni mo. Okay, doon na may mga problema mga tingog sa Papa Joe rin. Like susunod. Okay, pwede nyo itawag yung mga problema mga kabarangay ha. 2323749 or 261-2413 or ipadaan ninyo sa
So text line Papa Joe 029-6159-850 mga kabarangay. or itawag sa itong cellphone number 0917-813-4507. Okay, sige mga kabarangay. At check ito ang mga kuandari, itong mga text messages. Let me check kung napatay time Good sa. So mga nasa mga kadalan karon kung sugamak mo sa traffic, mo nagingon nga pasensya na hinay lang. Yeah, again, reminding sa itong mga kaigsunan nga para likay sa aksidente, kuhan gid mo kanang sunod mo sa batas trapiko. Kung sa mga lane, alagyan mo nga lane. Dapat lang. Oo. Kaya kaganina, before that incident nga, gisulti ka kanina, again, kanisa sa mga muangkas, make sure nga magunit mo sa inyo ang giyangkasan o namoy gigunitan. Kaya prior, nga na papalitoy, doon ay babae nga ako nasundan nga natagak taon sa motor. Inya Papa Joe? Oo, kay niatras ang truck, nilikay siya, natagak, nagbitbit siya, duha ka container nga kanang sudanas mineral water nga dagko ba? Uy, bugat ra ba na? Pero ay suhod. Away so. Oo. Sus karon kay hadlok mo siya nga kay matrasan, so ni lihay siya, paglihay niya, pagtunog niya balik sa iyang footrest niya, waman masud ang iyang tiil, gangkas na siya good, so na tagak siya. Naku. May gani kay dili kay kusog niya, wa ka siya makakuan kay kabarog ng sa paguman, so nihunong po ito, kinamunit mo sa sinilas niya, paguman dito ako rin sige babagan sunahan. So muna siya, di yun mo mataganan, likay mo na drive defensively, mananaw yung mo sini. Okay, sige mga kabarangay, we'll be back right after a short one. Kumawa na ang Valentine's Day, so saan may bisihan sa upang mga tao? Graduation Papa Joe, maabot. Yes, mga kabarangay. Ang uban karon, nag-uol sila kay wa sila ka date. Mauba. Oo, wa sila jowa. Daghan na ta. Okay, so aw sila bayu. French na aw siya bayu. French day na ha? Oh. Sekriam for sale. Aw siya bayu. Na for sale lang kaugalingon Papa Joe. Yan. For sale kaugalingon. Bayu for sale. So muna nag-uuling ko ba na ito mga kekson na ito, mga gunaw na ba ka? Sige na lang, lagi na lang ganito. Yan, Valentine's Day, way up. Well, after kani mga labi na ito mga batanon, mga estudyante pa mag-uol way up, iniguman sa Valentine's Day na sa iyo ba mga batanon diya mag-uol kaya punta palitoy. Uy, ay Papa Joe. Mag-uol sila kay di sila kapaso. Mau ba? Kaya wa sila kapasar Papa Joe? Yes, kanang ako ba na kanabang usay ko nata sa eskwela gud kanang ay sa derang grado dayon yana na ka mag-uol. Hindi ka butang ano ba tayo ko ka pastor sa unang ni ron. Sa ang ni sa o kaniro ning ana, di ba? So di mo na malikayan ning ana. Live sa test lang gitik Papa Joe. Well, kanang nasa mga una, di na mo ako masabot. Sa mga estudyante ba nga, magbugoy-bugoy, kanin mo layo na yung mga yun. Ikaw ba? Posible po na uy. Ginaunam nag-take. Well, doon na sa kay punto papalito eh. Ilang mga anak na salutatorian, gatos lang yung nag-graduate to college, yung anak. Yan dito, pigabot to college, cesarean. Mao na din ha. Naagi mga ingana. So, again, nasa mga ginikanan nga mag-uol sa papalitoy. Why? Ngano tungod? Tungod kay, guol sila kay ilang mga anak di kapaso. Aha. Isa mas ginikanan nga mo kuntahan ni. Mag-uol, lima ka nga, di mo naman kung nag-uol kay di kapaso, pwede pa mo na mo paso, kung pinana, pero makaanang mo na, sus ka mahal. Wapag ganay ko kabayad sa akong giloon ka ni, para sa tuition niya ma-order ni. O, di ba? So sayang ang gasto. So, sayangan sila.
So, muna, daghan yung mag-ulig kuman sa Valentine's Day. Okay, papalitoy na problem diha. Pangutana pa may nangabot Papa Sino Joe. na problem to rin papalitoy? Sige, Ato sir. nga na Mr. Ay, pagtangas mo trabaho niya. Yes, sir. Ay, si tanga go. Handos pira sa usa ka problema. Papa Joe, Volitoy, I need your advice. Secret lang ako name. I received a chat from my brother's girlfriend and I don't have any problem sa partner sa akong siblings. It's just my parents is not in favor na karon sa isa ka bro na mo. They're living together in the house. Do mo uli minsan ang girl sa ilaha. And ang girl is still studying. And ang akong bro naggasto karon kay naa na siya work. My parents are old and they say, what if daw gigamit lang daw siya? And my thinking is, it's their life, it's their choice. Karon, si girl message is somewhat wala di ay silbitong mo serve siya sa balay, hugas, limpyo, and keeping up with the people in the house. Karon she said, plastic na daw ko. Plastic na daw ang akong family. And I'm shocked. I'm not living with my parents. I have my own family already. Why sa ako siya mamuy-boy? Should I react carefully as eldest sa among siblings? I want to hear your opinion. Thanks. Well, sa text man good, ingana, you could somehow misinterpret and put some tuno on that text messages no ngay mo na receive. It could be the other way around nga murag namuiboy siya nimo, pero it could be the other around nga murag nagpalaban siya nimo. Since ni text siya nimo, she is trusting you somehow. Ingani. Since ingon magug ka nga wa ka magpuyo dito, imura mga parents dito. So siya mismo nakabantay ba. And you know that because you're a girl also, nga kumutipod ka og balay so sa kalalaki nya inga na pananaw maka-feel biya ka, you have what you call instinct. So iyahala siguro gipasulti nga diya nimo nga murabag as a sister nga paita oy nga na diri tarong ko diri, pero ang imong pamilya ba plastic man ako nga na. Syempre there's a saying also nga blood is thicker than water. That's why nga murag nalain ka kay you don't want your parents to be called plastic, no? Pero again, you yourself knew nga mo na gisulti sa imuhang parents niya. Di ba? Correct, Papa Joe. Okay, so maka-feel magyud na. Mo bitaw na nga mo na sanay naka-problema sa imong brother. You should advise also your brother. Ino ni imong brother nga, bro, since na naman kay trabaho, kung ginang ka nga mag-live-in mo, aning paglahi mo ka ng balay. Because di na to ma-discount ang also ang idea nga naapag yun sa mga ginikanan ang mga karaan nga style sa pamatasan sa pagpuyo ba nga kanang dili maayo ang kanang babae mo nanong ingana lahi naman no, so muna nga mahugid og bati. And ang nakita mo gud sa mong mama man good is tungod kay ni gasto man gud ang imong brother. Well, you are right when you said nga ilahan ng right, ilahan ng choice, ingana ilang life. Pero di man na mao'y makita sa ubang mga ginikanan ng uban. Naam ginagitawag ni mo jealousy. Wa lang ka dito mo nandi kay ka maka-feel. Kaya ang imong ginikanan, before sila natiguang, they work their best para sa inyo, ha? And suddenly, makita sila nga ang ilahang best nila, murag lahi ang naka-benefit, murag ba, og malain sila, og din mo malikayan nga naging mga storya nga na.
just for example, nakagibuhi ngayon, ikay tiglaw. And then, Pinalitan ni mo og dog food good, no? So ginaam kay nimo pero inikabot nimo og igabot mo dili mo sugat nimo niya ato mamaray nga to sa handler. Like Oh. Siyempre mo ka magselos, di ba? Nga na or anybody, a friend nga close kay mo, ikapay mamangka niya, ikaw man na tumukuyog sa lain nga barkada, nandiyan na ang mga kasuya, selos, nga. So, mo sana na-feel sa mong mama. I hope nga you're listening right now, no? Okay, 47 minutes ago, ba na siya na-active, nga na. So, storyahin lang sana ninyo. And advise your brother. Nga na nga, kung mga magani, di may pa maglain na lang mo. yeah. Yeah. Daghang mga kaigsunan nga kuan no kanang naay ni comment sa diri nga sakto pa ba jo bati gyud ang uyab maoy mo gasto. Well, kung giterm niyo nga uyab pero they're living together man good, so maybe gabi kay gugma lalaki, but there's also a but. Tinuod na agyo sa ibang gamitay nga mga babae sad. Na, maski lalaki na mga gamitay nga mga lalaki. Mga oportunista ba? Wasa tagabaw nga fault ni sa iyang brother kay basin og in order to buy love, tagaan og kana bang murabag something in return ba? Ingnan niya nga kuan kanang uyab ta niya ako'y gasto nimo so more na something in return. Ingana. So, ningon siya nga asam na ipirit sa mga babae, tipon ka sila, tipos nagpuyo. So, ang lalaki, gitipon niya ang babae og puyo sa ilaha. Yan. Ako, ginikanan Papa Joselo sa akong asawa, pero wa ako padala. Ako mismo ang nagbuot. Yan. Yan, ningon pa si Joanne Arangui sa dili magod responsibilidad sa imong bro ang gasto sa pag-eskwela sa iyong girlfriend. Depende lagi na sa sitwasyon kung iahagin din ang pagbuot. Nga na. Na may uban niya nga magpalakas at nga kuy gasto ni mo lang yan na basta dila ka mawa na. Alabs na mga people in the world. Again, sa mga nagplano diya nga mag-pamilya, kuha na siya. Mas maayo gina nga maglahigid mo. Mingon man nga, gasugod pa magumi Papa Joe niya, sa amin, mangipon sa amin. Well, tinudanay na ingana, no? Pero mo nagingon nga, una na mo musudan na, dama sa na ninyo, ano lang mo pangipon ingana, kaya kabaw mo, di gini mo na malikayan ng conflict. Okay, Papa Joe, kaya di kayo lalim mga binyo or panahon na. Oo, gawas pag ingana, lagi, kung mangipon magod mo, mo na inyong naon ninyo, ha? Sige. Maski na may kagulingong kwarto ninyo. As aside sa babae, wa magud mo or lalaki kung kisari ka na nangipon na wa magud mo kabaw sa upbringing sa iya pamilya sa iya ha. Correct. Doon ay mga ideas, teachings and everything nga lahi sa pamaagi sa ginikanan sa nahilambigit sa imong anak ug ang inyo ha. Now, dahil mga ingana niya mahug na siya og conflict. Nga na, maglali, mga sekreto kayo, ang labo ka to, pwede mabuto, o magubag yun, o mag-away pagani ang bana, o ang anak, o ang inahan, o ang ginikanan. Nga na. Kaya, ang pa sa mga babae, labi na mingon nga, wag yun maanad o ka ng trabaho, or maikugon nga mo, nasa iba niya nga, mo apil o limpyo ko sa panimalay, limpyohan nga na, yung mingon mo sa dalang uban nga mga, nakabilin nga mga ikson nga, uy, pasip-sip. So na yung ba na para likay, di na lang, di mo gawa sa kwarto, ingno sad-sad nga, tapulan. Wow, din ang inanang. Muna, lisod yun na siya nga mangipon, muna nga mas may gina nga maglahi. Nalanggil. Kay para walay dagang storya. Ayan. Now, kung mangipon mo, niya, siyempre, kay bago pa nyo ang love ninyo, di nyo malikayan nga manlaag mo, niya, kaon sa gawas, inigulit ninyo, may buong na mo, lain na kay tinanawa ng mga nabilin sa panimalay. Di na nasa una or pwede ka makadungog nga yahaya ni nila o mga daga gulit tao. Sila raman. Anak na storya. Niya, magpanginto ka, Yeah. nga na, niya, di sa yun mo ka maumutigo mo para sa iyong kagalingon, kay
ang uban na dili naman sa mo gasto kung mangipon mo, di na ka ng mga igsoon, di na mo tabang kayo, paano man nga, yayan lang, kasi magambang na balis, sila pagastuan ya. So mapugos ka gasto, ingana, so di na mo makontrol yung gasto. Mamita na nga, musud gani, o ingana, klase nga relasyon, musudog kami niyoon, andamon yun ninyo inyong kagalingon. Ingana. Mahalang magkalisod, pero muna ingon nga, magkalisod, pero at least, dili makatug mo nga, maghayang. Ingana, lisod yun na. Labi na, o sa pamilya nga mag-ipon, di lang ka ikaw, napad yun mo laing pamilya nga nitipon sa ka pamilya niyo, mga igsoon. O niya, ang sinugdanan sa away, anak, kabahan mo, inyong mga anak. Mag-away gini na inyong mga anak, yung pag-umangkon, syempre, there's what you call, blood is thicker than water. Okay, sige mga kabarangay. Anyways, si Kuan, salamat naminaw din siya sa akong tambag dahil ka ito so at least nakuha niya pa ba siya? Oo, so mo na to siya dahil na tambagin mong brother nga na naman kasi work or might as well na lang pag minyo na lang mo. Kasi dili pa sa enough ang income siyang brother pa ba siya? Nakapaskoy lang ganin, dili enough. Napakabos ng lifestyle. Masinog gisapot na sa mga magpapa niya na ba kay kada gabi sige ng paminog replay. Usapod na pa ba Joe? Replay na sad. Diba? Lahat mo guys nanonog mukhang taga happy birthday to me. Blow the candle. Okay, mabiwabag mga kabarangay. Uy. Trabaho na dyan. Trabaho niya. Arong. Hindi ko mouse mo. Dagan ang diya. Dapat hindi il-mouse ko na. Mau di ay. Alright. We'll be right back. Hello. Kabadyo, good afternoon. Hi, may ngapon dahil. May ngapon. May ngapon. Hinay kami mo radyo. Kay sakit sa Dunggan. Naminaw ba mga taga-state or wedding shop eh? Sa istansya man daw, naglanog-lanog tayo yung papadongs. Oo. Okay niya. Day, sa tingnan mo, Day? Inday. Dahil pala. Ano ko naman ka pa ba siya? Yung pagi pamutan. Day. Pila edad mo, Day? 50. 15? 51. 15? 51? 51. 51? Hindi halata, no? Lagi mo bata pang itingog. O sabi problema mo, Day? Akong problema ako badyo kay akong anak daw kabuk ba 20 o 21 ang edad, bagay lalaki. Ano niya? Ilang amahan ba kay Palahubo, Tugaruri, Tusog Unigarili, naibis ka ng baran. Pero, saan ko ba doon? Naibos nila silang amahan kayo. Dahil tayo nga, abot siya, kung anak nilong kanang pagpalitos tudaan. Kay mga mata panghapon ba, tapos natinilakaw siya sa kadyaw, mga motor. Ang labot na abot ng ito, itiwa siya abot. Nga, at desisyon lang siya kung kadlangan ulit na tagay lang. Tapos akong anak buha, hindi matingog tayo lang amahan, pagpagod at mga tayo. Nga, Nga naman, naghuwat mo nga mga on mo. Nyawa siya mo tunga. Mulo. O, nasuko to, gigutom to pagkaya mo. Baka daw? Gigutom to pagkaya mong mga anak. Niya karon, kapilan mo na nabuhat ng anak. Wala nga, kuhan ka, isa rin na nabuhat, pero kuhan ka na siya para daw na takpan mo na sa akong anak babae, kung na siya, humog siya ba, then natulog siya ng lantay, na yung babae ni dapat siya, o silga, nagkakilid ang babae. Gidaan niya ang babae sa inyo, ha? Dili, dito sa ilang mga pagayanan. Oo, niya. Pati itong bayanan ba?
Kabayo ka na-issue naman to na kuwan sila, ano gani? Moto. First, ano siya? Kanang, hindi na yung siya. Kabaw day ka, hubog ka na, matapad yung mga babae. Bitaw sad. Matapad yung nilang babae. Nga nga nung sila sa kanang makita nga lantay kung nasa buhaton dito. Basta nahubog ito sila. Bawagin Papa Joe. Oo. Kaya kung napat to sa sila gibuhat, dili sa lantay sila giimnanan magtapad nga makita sila sa mga tao na nahubog ito sila. Tapos kung nangahubog porol. Oo. So, niabot ang mga anak ko. Day. Niabot ang mga anak babae day oh. Tura. Isuga day oh, liwas papa. Kasi gumpong po di Papa Joe. Nababayo ako siya, napangayog. Sorry sa mga anak, kay para mo-safe sabi. Napangayog, sorry ka ba di ba yung mahal ko. Dili kay usasad. Nay na gamay mong radyo day. Oo, kadungog yung mga anak mo. Hubog yan na. Well, una-una, storya sa mo si Mumbana, Inday. Pangutanaan niya Oo, ba? ako naman siya. Ako naman siya. Unsay problema niya ba? I'm sure doon na gina siya problema. Nganong magsige na siya ginominom. Nga gina siya mulikay og mga unsay ang likayan sa inyo ha. Inga na. Lisay siya kayo. Dili naman maningog. Di naman niingog ang imuhang anak. Mga anak. Ina sa nimong mga anak nga ayaw niyo kwintaha ang tanan na lang nga pila ka buok bati nga nabuhat sa inyong amahan. Ano na ninyo kung naminaw nimong anak karon, kundi naminaw ka karon. Ay kuno na pirmi ang bati nga nabuhat sa imong amahan. Ano na nga sa mga panahon. Panahon. Ano iko? Ano na ang dunay mga panahon nga wala gani ka kamatngon og buot gani nga dunay maayong gibuhat ang amahan nimo. Dili siguro ka mapalitag diaper gata sa panahon na time nga gamay pa ka kung barumbado sa imong amahan. Ano ba? Ay bungol-bungol ra ba? Bugata biyan yung milk. Ay Ito bungol. na sa Papa Joe. Kabayo. Oh, Inday. Ang nahiunsan ko nila kabayo. Silingan naman ko ng mga yun. Kaya lagi sila ba? Ang kanang babae nga natapat sa iyang amahan. Mao lagi silingan lagi ninyo lagi ko planeta ug naapos lagi buhat sa imo ang amahan nganong adto man sila sa lantay. Mangita gyud ato Sila sila. naman ay nahabilin dito. Sila na lang? Kung ato sila nahabilin sa lantay. Kapag ipas na lang ito na to. Katong nagtagay siya. Kung ano ko siya pasudan. Dito sa kwan ba, nasaktan sila sa amiga sa akong akong anak. Nasa dito ang babae. Yung apel niya kong tagay. Adi palahubog to bayahan na. Kinasok kay Jam. Mo gani so kanang dakoon pamagyud na ninyo og issue nga istorya ay sana pag-ayo kay kung naa pa to'y plano ang imuhang bana butang to lang og nakigdog ito imong bana nga dunay nitabo nila dili sila atong lantay nga makita sila kay imnanan man to nila magian og mga tao unya usasad makaingon mo nga doon na sila relasyon o doon na ginitabo nila tungkol silang kahubog pag-agi nyo sa lantay o wanay purol imong bana Mga programan. yeah sa inyong edad nga na takapila edad sa imong bana 47. pila? 47. 47 Sus, Papa Joe. bata pa imong bana maguwal na ako sa katuig Yan. basta nung din na sa ka magpadug sa imong bana sa katingog Inday Kabayo? Ha? basta hindi na ka magpadug sa imong bana Dili ay. o sige Wala ay. Katong nga taon before na niya gibuhat pa Joe. Wala ba libaray? Wait. Mo siya na lang surrender Papa Joe. well dahil no mga dagko nun yung mga anak no before it's too late storyai sa gina inyong tarong Dagko na dito pa Joe. Professional na silang duha pa Joe. oh inay mong mga anak Uwawan ka kung mga anak. di naa may time lagi nga mausab dili man ka nga ingana nga katuro man ka nga naghigda dito nga sa lantay ingana niya ang babae mo guban-uban ingana di man ka maka pinpoint nga dito dayon nga dunas lay relasyon ang ilang siguro tiktagay reseta niya kanang bayahan na
tanaw na nimo imong kagulingon ug i-level ba nimo ang imo ang buhaton nimo nga ilikay nimo ang bana nga magsigig inom. Pangitaan ninyo pamaagi nga matarong maayo ninyo ang mga problema ninyo kaysa inyohang samuton. Inay mo mga anak nga maski pag ingana pa ninyo ang amahan gyapon na ninyo. Ako bitang silang anaon pa pag bisa ang taon wala jud mo abot sa kalibutan mo wala inyong amahan. Anaon ba nga gud sila mo tingog pa pag Well, like na ang ban na pa pag kaysa mo ulit siya. Wa may manin. Malakaw lang sa balik at sa doon magsabi na po. sa mo ta problema sa imong bana ingana. Baka na imong bana na nga yung tatag sa iyo pingani sa una puti ng kayo diri paninguhag trabaho para managko mo para makaskwela mo nya sa nga tan-aw ninyo nga bumoy konkretong ebidensya nga ingana natapad lang tugs lantay inganaon ako ninyo ma-emotional ma-depress nya ma-depress na sila kuha na itong mawaya relasyon kaya ano man kuha mo nga ito sila pa magkita sila ba well batan nun pa siguro ang babae. 30 Papa Jo. 30 Papa Jo. Manghod pa nimo. Ang Papa Jo, ang kanang babae kay naaman say anak tulo ka buok, nya walay bana. Mo di ay Papa Jo. 30. Young grass. Nya Papa Jo. Suman. Mao na yun ako anong taong anak ba kay. Bisan ang taon mo kuhan ba? Sabihin naman maging anak ba? Bisan ikaw siguro sa inyong side Papa Jo. Ikaw anak. Nakabaw ka sa bisyo sa inyong amahan na inana. Okay ra ba mo? Mo na kanang pag iskula sa kuha anak Papa Jo. Silang duha nag-working student na sila Papa Jo. Akong bana wala siting taon na sila. Siya natagbog kayo para sa iyang anak, para sa anak wala pa kasi. Well, mo na ginaingon dahil no, in the first place, ikay mangita pero about man sa kuhan pa ba yung hatid sa eskulahan ano ba magmotor hatid sa eskulahan kay makaplansya siya sa uniform sa ang anak kay pati sa financial or dili kayo siyang mayong discuss about financial dili siya na di man ka baka blame sa imuhang bana dahil no kay murag tanan ako sa mong bana mabito na nga nakiminyo siya maguwang kay tanaw na ko di yun na siya nga nakamature ikay gisaligan na pagsusukad nga ng nahuman nag-istila kung anak ko na yun mura siya nibalik o pakaulitaw mo na hindi mo nibalik pagkalitaw basin sa tinudan na ilang yun dahil wag siya mahigugman ni mo ha? Ilang pa man kuno kami sa bagyo nga lisod magkaimingon siya mo mula sa dari dili pa kami lang dili mo sa dari ay di na siya rason nga na gisultil na niya nga na kay kung lapag yung kaniya dili na siya magbuhat og mga butang nga makapasakit sa mga tao nga love naday kumingon ka love mo ang iro day higtan mo pag-ayo day love man tamutanan ako dili na ko ninyo love ay ako kuno kontrahon ko na namo siya because iya asan mo ko labi yun mo ang ito o kami tulo ano ba kung saan mo kanang uwa ba nga kanang babae lain o kanang batasan kung hubog kanang lain mo batasan ng babae hubog ako'y kasultin nyo dahil no kay domestic problem man inyo na ba nag-asawa no lisod magliglagay ta ng imong batasan sa ako bisan nagasa siya nagasa pasaylo ko niya kay pasaylo nga lang Ginoo ako sinabot rami ang imong i-work nimo diha ang imong pag-convince mo ang anak nga makapasaylo nga na ang anak kay nganong papadyo ano siya kay tayo ang anak di na mingom na ko pero si papadyo okay responsable kami dyan tuloy papadyo dili gid may matingog niya ang gud og 1 month kapin isa pa na tingog niya before dyan papadyo mag-away mi karong adlaw mag-away ni kagabi maulian naman dayon ni dili niya yung doble magmulay ba karon na mga time manang silang anak ko ay pagpatay ko man naman kay dali ra man sa maulian kung iyang paulian dai murag mag-isod yung kukuan ni mo ana dahil no kay magagad magkasa mo mga anak kung ako ang imong pasultion niya sulti ko ni mo
di magyapon mahimo gyapon wa ko'y ma-advise nimo nangitar kag kasumbungan maminaw nimo. Suryay lang mong mga anak-anak. Di lagi ko maminaw na lagi kay kabaw ka. Excuse me, Inday. Di na ko maminaw kabaw ka ngano. Di mo kaminaw advice. Ngitar mo kasumbungan sa mong bana. Kay nanghatag ko nimo pamaagi nga para maplansya nimo. Sige ra kag reklamo nga na. Ya ato ka magbase sa imong mga anak. So ato sulti sa imong mga anak. Ayaw diri nako. Kami na lang magsige. Umaw gani kay wa mo koy mahimo ana mo advice ko ninyo kay nga magmingon ko na biyahe na mong bana. Wa na ayo mong bana nga na di man nangitag man tagpamagi. Dili man mo ayo sa tanan papagyo. Paminaw sa good wa ka kasabot sa akong gipasabot. Bang akong gipasabot nga mangita tagpamaagi nga mahapsay imo man nga kontrahon kay magagad man kasi mo ang anak. Usa may ko advice nimo nga adto man ka magbase sa imo mga anak. Ya imong ingnon mo guguling na kasaylom ko papadyo niya kasaylom Ginoo niya ang ako mga anak ato man kasi mo mga anak mga magagad. Gusto ko na ko papagyo ako mga anak ilasad silang siyang pasaylo. Di mo ganina kinsa may dunay authority ninyo ang imong mga anak you stayed in one roof kamo ang dunay authority imong bana immature medyo responsable kay di ka maumuda og mga anak. So ikaw ang tato. Di mo lagi na natalagyan na lagi. Ay sa lagi ko sumbungi. Kuntian pati ka. Kaya usa may purpose nimo sa imong pagpanawag. Usa may imong plano. Wa may tambag. Wa ko'y tambag kay ang angin magpatambag nimo imong mga anak. Kaya ikaw okay man ka. Ikaw ang kay kung ginaan ka nga bahala imong mga anak, ikay magsige pakita sa imong mga anak nga ato ning maon ki pamilya ta ato ning kuno sa mesa sa papa. Kung ingani mangani ikay maninguha. Ako bitaw sila na ang babagyo niya. Sila gahil man tayo. Well, kabaw ka nga no. Akong bana babagyo, mana siya. Nasad bana na sad. Tora. Pagkabaw na lagi ko sa mong bana. Kaliwa pa na mo imong bana. Mao na ang mata sa mong bana. Wa ka mangita og solusyon. Nangita kag kanabang maminaw lang nimo ba? Ingaan na kay ang sabay ang ngayon ang solusyon ni papagyo. kabaw ka day no. Ang solusyon na kabaw ka ikaw ra gyud kay murag in the first place wala gani mo nimo matarog papili ang banang imong banhunon manghod ang imong gipamana ay kung igna wa ka igna sa imong mga ginikanan sa una nga huy Inday sa mong taon ko nga manghod ka na nimo di ka magkwintas ug buko ka ng imong uyab o imong banhunon wa ni ana wa sigurado siya ko pa dyan. Wala. So, kana, imom nang gidawat ingana, manghod na nimo, kabaw na kadaan ana nga hina og diskarte og kanang panrabaho. Gidawat na nimo siya sa... Ako ugangan pa ba dyan nga, magsaliwat siya nga mahan, kaya nga na sa dimension siya. Ay, di na tanan ng liwat-liwat. Uy, kami namili ana, ayaw sige gagada ng liwat. Kaya kung tinudan na ipagyod na ka nga, naigugma nimo bana nimo, buhaton yun niya tanan, ni gipili ang tatanay, gitarong tatanay mo og kanang susidaan ba imong bana ingana naman na siya so sa man di mahimo na mauna man na imong bana ingana man na way klaro trabaho ingana luuran ingana kabaw na ko sa style imong bana kunya karon ang imong problema ginaka nga ma-okay mo pero imong mga anak mo pa mo susunod nimo nga ayaw na pasaylua o di asa naman ang inyong ikaw imo ng otoridad kay ikaw may inahan. Ang mga 1 month kami kasi naging ani lagi pa sir. Di mo na nagsulti ka ganina. Ako pa pa dyan, tingog na ko sa bana kay walo imang ko niya nga, kaming tulutan na dili matingog. Mo to natingog na ko niya, murag ko ano ba gusto niya sa akong bana na. Magkampit siya sa akong anak nga day, pangauna mo diri dong, pangauna mo diri. Magluto siya sidan, ana niya usay, di mo kauna akong anak, ana ba? Well, muna ginaingon nga naragin na sa inyong upbringing sa inyong mga anak. Di na ito mamalikayan. Kaya muna ginaingon nga kung unsa sa mga punuan, mga usad ang bunga. Sa inyong pamatasan niyo nga na, niingon ka nga, kanang imong bana, liwat sa iyahang papa. Well, ang kana sa siguro. Namay, siguro to yung papa sa una. Wasa taga ba na? Yung mama ba? Yung mama, gikontrahan lang siya ang mama. Di ka, mabot na ta dito, networking na na. Yung papa ko na siya Mao lagi, di na tapos na. Ano sa mga kada uy 50. May nagninya papajubutan, papadyo dili man garilyo. Ay. Dili. Ako na pagtingin sa mga pagtipon. So kumingon ka, paminaw ha.
Kumingon ka, mingon ka nga pag minyo nyo buutan kaayo Papa Joe, nga na pagkauyaw yung buutan pag 10 years dito na ni gawas Papa Joe. So doon ay problema nimo. Niya ka nang Paminaw sa naa siya problema nimo. Di ka ginaminaw. Inday? Sabaw ko, Papa Joe, dili man ko mangaway ni Papa Oh, Joe. mo ni problema nimo. Mo ni problema nimo. Kay wala kanang Murag ko sa pagtagad. wala nimo okay ra kay murag murag manghud nimo ba di na ingana. Gana na ko siya. Gana among kadak mga kauban. Tama may alas sa talibig. Naspoiled siya na ko, Papa Joe, kay mayon siya mula Papa Joe, di nakupugungan mo, nakaw siya. Mo ni kay problema imo man siya gipasagdaan. Ikaw ang problema. You spoiled him. Ang imong mga anak, di ka mao mo tanaw og kanang respeto sa iyang mga ginikanan, inyo ra gyapon ang kay imo man gialaw. Dili pinangga mo ko sa mga anak. Ay, oh my goodness. Pinangga siya sa mga anak, Papa Joe. Pinangga kasi mo mga anak kita na pamaraig, buhaton man nimo, di man ka mo balibad. Magani kang balibad sa mumbana mo lang kao. Nako, may gulay. Oh, kaya ano, dili mo sa ba? Ay, nago. Mas stress ko. Ano ba, Joe? Sige, kimuling, sir. Di po ginahan at akimon day. Putol na nun, Papa Joe. Sige siya reklamo. Sige siya reklamo sa iyang bana. Unya, iya rasan dipensaan. Lamo. Matod pa ni Jan sinisya sa inom sa tambal pa siya. Ako padol Iyo siya inom sa tambal high blood. Padol na lang mudag hospital. Ang iya ra gyud ato gusto nga dunay maminaw niya ba? Siya Nga na. problema, Papa Joe. Because di mo gud siya kamao. Di siya kamao mga saba, di siya kamao mo control. Okay lang niya tanan. Okay lang niya tanan niya, ikaw man reklamo. Unya, magpadaog pag sa desisyon sa iyang mga anak, kay pinangga mo siya mga anak. Ay, nako. Oh, Minchi, kumusta pagluto niyo barbecue niya? Ito panasikan batch ato. Minchi, request sa door things na minaw na ito karon. Yan, salamat kayo kagahapon, ha. Ang kapsula ay paggawas tumara. At nasido niya kikay. Mura bag di siya kabuhat og desisyon sa iyang problema ba? Iyang mga anak, ingana. Maugid, Papa Joe. So, depende magunagot kung tanan yung lawom na gyud kayo ang sa mong bana. Kadungog ba mo siyang anak pag-abot ka ganina? Oo, Oh, di ba? Puno palang daan, ha. Tuno Palibaw, balibo. Iya pag ipabulyo para makadungog ang iyang anak niya, at the ending, diwari ang anak. Okay, mo inom sa ko og tubig, Paps, kay na high blood pud ko. Di ka ni Roy inot alibyo. Ayan, duwing para batag balay, Papa Joe. Sure da, Roy. Si Peter amay sa siawan ni Kuler, Papa Joy. Okay? Nasulag gahi ako. Yan. Di man gyud siya mosabot. Kay gusto ra gyud niya nami mga tao gyud nga ginalang siya nga na si kasumbungan. Unya sige reklamo unya ug man dipensaan. Di ba? Maugid, Papa Joe. So, yeah. Fairness. Fairness. Nga to, Jules, das BIR ko na, Papa Joe. Ha? BIR na minaw na to. Taga BIR na minaw na to. Yan, oo, mag-guard ha, Papa Joe. Wala to ba, wala sila ba kasi gidihapay niya nga sa tax ana tungod na tungkol. Yan ako mga kabarangay. Anyways, pati mga lotto agents, Papa Johnny, agik-ik na lang. Okay. Mabitan na sa akin lagi, no? Last one. Kung mag-minyo, magani ilailaha, gini nyo tanaw, pag-ayo ang inyong banay o inyong asawa. Niya na siya nga, okay man, Papa Joe, mag-minyo. Buutan man kaayo siya. After 10 years, among kaminyoon, diha na nausap. So maybe, di kay maybe, mandako kay putuhan nga,
Naa niya ang problema. Oo. Kay nga no, sobra kabuotan. Basin og kadayngos laki, uy, kuy mismong barkada ka na mag-inom eh. Sige, okay raw. Balik lang dayon na. Di. Hantod nga, nakaanan ba na nga, lingaw, nga ni kalakihay nga ni. Wala nakabawi. Ang tawagan na, kung sasakyanan pa, pagliko na, grabe kayong kung ang motor pa, grabe kayong banking, overshoot. Hello, Danny. Kunsihal Danny Ranis Diay. Bro, yan. Duwa pa na ba ng basket? High blood. High blood siya. Salamat mga